Matubod kay bastante sa tubig sa butong. May ka. Oy, ang atong sender sumagan lang mga kabrigada nga nagpatako lang sa pangalan nga Insyong. Insyong. Ang iyang problema ko no nga sa kadamo na ba kuno mga kabrigada nga mga nangin karelasyon wala gyud ni stay. Amo ba? Basi kung kulang ka sa drive box, brother. Mo nang wala ni stay. Wala ni stay basta kakuan lang. Wala diya lang. Ang problema sina Papa J Isan buhok po na ikaw kahika. Patay ka bata ka. Ako ray naloka. Sige. Pas mo permente. May hambas Junjun pahuway apo gokol. Isa lang kaadlaw. Sige Brad, bago to mag-commercial break Brad, lilinganin na ito mga mensahe. Greetings din na sa ito ang text. May sa ito ang Facebook Live. Live na ito Brad, malingaw pa na sila. Linglingon na itong Papa J, samtang si ang mga Brigada Caps na to, nagapangita Pangita na sa maswerte nga madapan ang sa Brigada Caps na to. Pakusgin nyo ang inyong radyo. Okay, di maklaro. Pakusgin nyo ang radyo kay hambal sa Brigada Cap, mas makusok pa daw ang inyong marites sa inyong silingan. Muna nga pakusgin ang inyong radyo. Boleliason din marites na po na. Sa taga-apir katong good morning. Uy, salamat ha. Tumawag, Family Nodesa, Dakalyo from Pusa, na naman ang isi ni Rafi. Lingaw gid siya sa inyo. Salamat alin siya kay paring Brixton. Uy, salamat ha. Happy birthday paring Brixton ha. Wala kita katilaw og native ba? Native. Native nga may lipstick. Good morning, hambal ni kay Madam Kitiglin. Papa J, good morning man. Salamat ha. Kusog ang radyo sa pihak balay. Uy! Kanang pihak na balero na makadawat nun. Pati mo mari pakusgan mo man sa kay Mariri Isabel. Asunada. Ya, kuski kay basi ara kay Joey Kadjo Asunada nga nag-aso mapuli karon. I like it, baby. Mayong kapag para pugsit naman ang bili ka na to. Sa kay Ray Tabanaw, good morning. Kay parin niya Rinkel Atinado, good morning mga Drive Max user. Uy! Di na ito mga empty blister foil ninyo din na, ha? Hulog na. Hulog na. Aron nga makapahuway man ang inyong mga kamot. Ay, kamot eh. Kamot. Kuko ng agila. Good morning sa kay Loni Joyno Makarayan. Good morning, shout out dari nga side. Hoy, shout out mo din. Loreto Apilado, good morning. Pakigreet sa Katiko. President Quirino, si Jero Cabs. Sa mga taga-Malaya ba nga si Jessie Salpid. Boy Nonoy, Papa J. Good morning. Sa kay Maymay Flores nga tulo ang gulay. Luto sang gulay nga pakbet. Sabi ko tulo ng gulay. Tulo ang gulay. May buho ng imuhang kaldero. Si April Rose Sumbang. Musta kaya? May reason na? Makuha na din si Permilang Sirenopon, si Madam April Rose. Ayaw. Yang baliya, Pasko kang New Year masubo. Sila nagapalupok, ako nagamukngok. Oy, kusa ang bili kalatoy. Sana all. Si Padrones. Morning sa mga idol. Galagasak ang busis nyo diri. Salamat ha. Sa Umasa Padrones Farm. Mayo na karon maglagyo ng mga kuan nila. Mga insekto. Kita mo nga, mga tingin ni Papa J, pang kuan ini. Sobra pa ni sa insecticide. Kung hindi insecticide, pesticide. Yes. Pariman nunta sa Porok Pumdas, Barangay El Nono. Unta makapunta sila. Kaya ang isa ka group A naton dapat dulong dira. Kaya medyo na short kami sa lana subong. Amo nga silik na yung sakit. Si Consign YP. Uy, salamat ha. Salamat. Hello po sa lahat si Bilyones. Good morning from San Roque. Si Noranin Tapasares Binko. Kung hindi Binko. Good morning, idol from Lower Alas-As, Barangay Masya. Grabe, oy! Si Lani Joy no Makarayan. Bilog kaayo ang ulo. Oy, si Lani Joy Nonoy bilog
ang ulo. Isa ako na lang ulo. Oo. Katili. Olo bukog. Si Cathy Gabriel Paliprada. Pugi niyong mga idol. Uy, salamat ha. Pa-shout out sa Candelion nga wala rimit kapako sa Bukang. Uy, good morning sa inyo. Si Dante Arakil, Boy Nonoy, pa-shout out kay Nonoy Candelion nga wala ka rimit kapako. Uy, rimit po. Sa Bukang. Pag-rimit. Pag-rimit po. Para wala ibulilyaso. Madam Rose, bagin patamaan nyo gid. Padalis lang ina. Good morning sa imo, madam ha. Kapag magmangin masadya ang imong Pasko. Ito na niya. Sikreto na nato niya. Di ba? May nakabati. Si Ronnie Donasco. Good morning sa imo, paring doon. Kay Daniel Delis. Good morning, man. Ano na, Brad? Tinglingon tayo nga itong isa ka-text sa subagad. Commercial break sa ta. Balikan na ito ng sitwasyon karon kay kapila ko nung napasla sa pagpalangga. Ano ni paslawan man bang simple nga mga butang mapaslawan pa? Paslawan pa. Ibig sabihin na paslawan na dugay na suot na. Palanggaan na yung karba o tama gid eh. Depende sa diskarte. Balik ta for more. Stand by diri sa tong pagpulong-pulong. Opod nato ka brigada kapag sa Citro Plus with Zinc Capsule. Importante may zinc ang brigada para maka-boost atong immune system para likaw tos bulilyaso ma-first sa mga klasik-klasing balatian. Citro Plus with Zinc Capsule, strengthen your defense. Available sa Brigada Pharmacy, tanan ng mga branches sa inyong lugar. Ako ang inyong Papa J. Leader sa mga tanong, Dr. Patanon, Boy Nonoy. 95.7 Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama.